Sayaw dayon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gahapon ra. Gahapon ra. Happy birthday to you. Gahapon ra. Happy birthday, happy birthday na Yemen. Smile, ha? Ngit-ngit lagi basta ari diri ay. Do you feel love? And you cannot see. There's a sea? Oh, mga Morga family na ni ha? Isa sa mga original Morga oh. Morgan Freeman, ayaw to. Suwangit to. Nya. Ano lang niya mo ang sa titaw gato? Reunion. Yang Rayna sa karagatan. Dira ang Rayna sa kadagatan. Ah, nera di ay. Ito. Dira ang Rayna. Ang Rayna Dennis Leong. Ah, bakaryoso ay. Dali na. Ang Rayna lang sa Dennis Leong. Ako barong birthday. Ha? Si Dalina Tagaliong ni Mon si Rayna sa Leong. Ano naman is pang YouTube ng Dalina. O nakita mati ka dito sa Kang Marian. I-shout out mo gay ka. Sa dili oy. Namuhat ra mo atong native niya. Apil gay silang Antoy. Mama dito. Unsan man? Fronting Negros Island. Alright guys. Bilog ang mundo. Nagamit ka chanilas. Langoy ta kasi. Ay, yung high na mataas. O yung langgam na kumakama o langgam na lumilipad. Half body. Oh, Pep, ligo ka na, Pep. Hindi, yung kawasan na, anuhan lang, nakita mo yon malaking sign na Kawasan Falls? Oo, nakita ko. Doon yun, 1 kilometer, lakad ka, 1 kilometer patungong bukid. Ha? Eh, Paris niyo, kamu doon, nag-tisod doon. Palaman mo. Galing. Hindi na mauwi. Si Chafe. Nagkalag, nagbalik. Here na lang to. Dara, dara. Sige, managpilit. Uy! Ayaw siya ha? Ayaw kaya? Oh, ang Raynas Leong.
Bro, mahal si daddy gini. Wait. Kaning small. Ito lang. Yara ka, Noy? Yan, ara ka? Ano man? Laom na ko, tagadukhan na ako daan ko kunin. Oh, sa'yo magiging ganing haba? Ako yung pagkabot ba, di ka takain na ni ka. May mag-family picture na lang, tate. Ah! Dali sana? Out na ang naman tiya de. Apil sa mo eh. Sayaw. Sayaw dayon. Gahapon ra. Gahapon ra. Gahapon ra. Happy birthday na Yemen! Blow. Ah! Taligsik. Dalaway. Happy birthday, galaway. Ay, nalawayan ang cake. Sari, mukha na ng usa. Bahala siya. Itan dito. Dili ang cake mo inalaway na kurang kamot. Di ba uwi, banda yun? Yun lang? Kesa, wala ni, apil si Jim mo eh. Apil si Mami. Hoy, apil mo tanan. Happy ko be! Sige na. Hoy, apil mo diri. Happy gorilla! Patay. Naka-video manigod. Si ate, magpatawa ko. Dalit eh. Tatang-iwin. Tuupan, mga membros, ano na ba? Ano? Dali, dali, apil, dai. Walang papa naman daw. Ngari lang ko. Ako dakila na sila siya. Oh, sige. O, diyan lang pa. Asa magkapaari? Lingkod ni, ko? Sige na ay. Ani. Mo na yun ni reunion. Paano lang mi mag-special video na lang mi. From the southern part of the Philippines. Yay! Uy na lang mi. Di ba, Cha? Ha? Kuha niya ang beer. Slice lang na. Slice lang para punit. Slice lang na. Ang mga pati ko, di naman na. Di naman na. Pili naman ako. Wala picturing ang tipo. Niya ako yung birthday ni Ron. Oh, happy birthday to you. Blue, blue, blue. Asan kandun? Blue nga red, manig yellow. Ang candle blue. Guadalupe effect. Dire, abot na dire. O, nasa ebidensya, kuyog mo. It's a me. O yan, Nol. Tanay, Noy. Galbes. Duha na ba to? Chak! Sorry. Naka-t-shirt na ligo. Ano? Yung bagong membro ng pamilya namin. Bagong member. Hi! Hi. Hi! Ako po si ano. Sana. Just call me Ampog. Be, yung may-ari ng bilog na mundo. Ay, pang lubos. Kamikasi? Kamikasi ba ng bilog na mundo? Kasi gabi pa rin. Nag-vlog ba kaya? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Selamat, Pak. Selamat. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday Hi. to you. Ano yung tikod na, tikod. Magkalamin ang init na ng kamot. So sila, Lagi. Ko naman siya. sipon siya. Ito, pagodilaw, sinakuan man siya. Baka siguro na sipon ay dali. Naloyo, Ma. Out ko tayo. Ini hole na dito, dali dul hole dito, regga ito. Lakaw lang. Moto ni una parking diri nga motor. Ya, na mo Pas. Tingba. Ang bakakit. Ano lang, oy, dili ko. si Bibi to ni. Ag-alik rin, so kaya ba na kami lagi din. Kaya mo gili ko, pag ana dyan na doon, studio na siya. Nagi sampol tilapan jud tubig. Alak pala. Ay, ang rain na sa liong. Dito. Ay, bro. Dali na, Dinopol. Hooray. Kisa itong na dito. Oh, dito. Hi guys, welcome to my vlog. Nabasa na siya, guys. This is my... Anong nama ka diya? Dong, dali dong. Gabuha. Oo, ang akong may ano, si Kuan. Kuha niya sana di ang sa dito. Ay, box grupo dong. Hoy! Bata! Dili daw, Jiras! Uy, uyuan, tawag ka sa kuno to. Basta din doon, bunali. Ang wala tiguhon manggod. Para ka na lang. Ay, Ijay. Ikaw sa Ijay. Ay,